Parokya ni San Ezekiel Moreno, kaniadto ug karon. Ang parokya ni San Ezekiel Moreno natawo ni adtong Hunyo 12, 1995, pinaagi sa mando ni Most Reverend Juan de Dios Pueblos, ED. Ug natukod kini sa Barangay 20, Baan Riverside, Butuan City. Gitudlo isip unang kura paroko si Attorney Reverend Father Voltaire Bong Avilaronio nga maoy mipili kang San Ezekiel Moreno isip patron sa parokya. Si San Ezekiel Moreno usa ka Agustinan Recollect nga misyonero nga nagserbisyo sa Pilipinas ug Latin America. Naila siya sa iyang pagkampaubsanon ug makugihon sa pagkamaalwanong pag-alagad o giila nga santos o patron sa mga may sakit nga cancer. Panahon ni Father Voltaronio o baniya sa Reverend Father Keats Butardo, Reverend Father Edgar Villanueva o Reverend Father Ernesto Dudong Lasala. Sa unang 5 ka tuig, gipasiugda ang pagporma sa mga ministeryo sama sa lay minister, lectors, katikista, youth o family and life. Gisugdan usab ang pagtukod sa gagmayng Kristohanong katilingban nga naghatag og kusog nga pundasyon sa espiritual o komunidad nga aspeto sa parokya. Gisuportahan ang mga lider sa pag-apil sa lokal ug nasudnong kalihukan lakip ang 1999 Eucharistic Congress. Ang mga parokyano gikan sa 7 ka zona, gikan sa mga barangay sa Barangay Bubod, Bansa, Maog, Mahogany, Baan Riverside, Buhangin, Baan Kilometer 3, Mahay, Bigdaulan, Tagabaka, Opagan, Salvacion, Bilay, ug Maibo mao'y unang gialagaran sa parokya. Panahon ni Father Porfirio Babcolon, uban niya sila Reverend Father Leven Tutas, Reverend Father Lito Yabtoy Casyon ug Reverend Father Herman Likayan. Sa pagpadayon sa paglig-on sa GKK, ihimo ang 7 ka GKK modules ug gapisiugda ang tithing program nga gitawag og 1.1 nga gisulod sa passbook sa matag parokyano. Gitukod usab ang San Ezekiel Moreno Parish Cooperative, ang First Parish Pastoral Council ug ang unang GKK Day. Gitukod ang misyon ug panan-awon sa Lilas Baang, Las Nieves, Baan Riverside, Alviola ug Ampayol. Pahigayon ang daghang programa sama sa family Bible sharing, acupuncture, welding, farming ug ang Sagrada Familia matag Disyembre. Sa iyang panahon, niabot na sa 13 ka zona ang gilokop sa parokya nga adunay 56 ka kapilya ug 10 ka pundot. Panahon ni Father Vicky Amante, uban niya sila Reverend Father Herbert Ibing Haranilla o Reverend Father Felixberto Luloy Floreta. Sa iyang pagpangalagad, natukod ang bagong parish house na nagtindog hantud karon. Gitukod ang parish formation team o gihimo ang parish identity statement. Ang PFT nangadto sa mga kapilya o pundok aron motabang sa paghimo sa ilang kaugalingong identity statement. Gidani ang mga kabatan-unan sa pag-apil sa Kabustam Youth Congress sa Bukidnon o National Youth Day sa Davao City. Gipahigayon usab ang tree planting, altar renovation o Youth Big Day activity. Sa panahon ni Father Stephen M. Broncano, uban niya sila Reverend Father Aldrin Bong Alaan nga usa ka colonel priest sa Bureau of Jail Management and Penology ug Reverend Father Joselo C. Amalia na historian, linguist ug renowned priest researcher.
Gidawat niya ang donasyon sa yuta para sa simbahan o kumbento. Gitukod ang Knights of Columbus Council ug ang Parish Youth Council. Gipadayon ang mga programa sama sa summer youth camps, Pasko sa Banay, ug dramatization sa Station of the Cross. Panahon ni Father Ruel U. Griar, uban niya sila Reverend Father Felicito Jun Cepeda o Reverend Father Edwin Cabajo. Iyang girenovate o gipolish ang simbahan o daghang kapilya sa parokya. Gisugdan ang balikgasa nagikan sa 56 ka kapilya ug 9 ka pundok. Gitukod ang first parish mortuary o gibutangan og CCTV ang kumbento ug simbahan aron masiguro ang kaluwasan. Nakaapil usab sa daghan na dayusisan ug national activities. Nagpasiugda siya ug sa daghang kalihukan sama sa Family Day, Pasko sa Banay, Flores de Mayo ug Free Recollections. Sa kasakit sa tanan, namatay siya sa usa ka aksidente niadtong Hulyo 2019. Human sa kamatayon ni Father Griar, gipailawom ang pagdumala ni Father Arnold Guy Pineda uban ni Father Dandy Marababol ug Father Romeo Cabatig Jr. Gibahin ang parokya ngadto sa Napolo ka zona nga gilangkob sa barangay Bubon, Bansa, Maog, Mahogany, Baan Riverside, Buhangin, Baan Country, Mahay, Tagabaka ug Upagan nga adunay 33 ka kapilya ug 9 ka pundok. Panahon ni Father Almado Mading C. Karma, iyang kauban si Reverend Father Dennis B. Mira, nagpasiugda sa mga inobatibong pamaagi sa tithings. Balik ka sa day, monthly parish support, ug halad ko edad ko. Iadtong Agosto 19, 2020, gisugdan ang Saugan Festival, usa ka sayaw festival nga gimugna alang sa patron San Ezekiel Moreno. Gisugdan usab ang parish meeting of families o live Station of the Cross nga miabot hangtod barangay Upagan, ang pinakalayong barangay. Gisugdan usab ang sugat pagkabanhaw, panawduaw ni Maria o Paris Marian Congress. Gibisita usab sa parokya ang relic ni Saint Mother Teresa of Calcutta o gihimo ang daghang bag-ong ministeryo sama sa Social Communications, Parish Bible Ministry, Ushers and Usherette, Socio-Cultural Ministry o Deliverance Ministry. Nagapadayon ang aktibong partisipasyon sa Flores de Mayo, Santa Cruzan, Hara, Mutia ug Princesita ug ubang lokal ug nasudnong kalihukan. Sa kasamtangan, ang parokya ni San Ezekiel Moreno sa Baan adunay napulo ka sona, nga adunay 33 ka kapilya ug 9 ka mga puntok. Sa milabay nga 30 ka tuig, ang parokya ni San Ezekiel Moreno nagpamatuod sa kalig-on sa pagtuo, panaghiusa ug gugma sa komunidad. Gikan sa yano nga pagsugod hangtod sa pagkahimo nga buhi ug dinamikanong parokya, ang tanang kalampusan usa ka bunga sa panag-alayon sa mga pari, laiko ug mga parokyano gikan sa nagkadaiyang barangay. Samtang atong gisaulog ang 30 nga anibersaryo, magtan-aw kita sa unahan nga puno og paglaom ug determinasyon. Uban sa giya sa atong mahal nga patron, San Ezekiel Moreno, magpadayon kita sa pagtukod sa usa ka simbahan nga matinud-anon sa panaw sa Ginoo. Usa ka parokya nga mas buhi, mas malig-on ug mas malambuon para sa umaabot nga mga henerasyon. San Ezekiel Moreno, iyampo mo kami.